Hi, simrang hilan eh. Diaplor. Hoy lang kay. Adto galing. Ano tagahaling? Katabangan yan ka. Adto. Kay mga amo ti. Dapat ka nga ang anak guys, so marag unggoy. Kay 1.5 to alay. Pakob. Dili sa dyan. Baho ka diha. Tipak kaninang ba? Baro ka kagawin ng sanga. Masya kay gail masangsang sangit ko gana. Aksikin pud. Naw diha na. Pasignal mo dai imong Dapat dari kay para biyan pagsaka ni isang hala nang puyod sa baso. Ano man nga sa na manong ko. Ingan na betul mga klases ko nga unay ud. Kumana floor? Pa nagtapok pa kog dahon. Magano ko mag-live ko. Mag-live ko. Mag-live tayan kaya lang. Nga sini di ha. Basig mahulot ng posporo di na musiga. Sige na. Tapos ito dahon din ang buwan. Lagting bang dahon. Orang may kabit posporo. Oh, kadaghang message oy. Ano ko basa? A few moments later. Babae ka. Muna ka mali kag merkana prami. Prami. Hoy panapo muni ka. Tanagay kadungsingat ko nang kay giintan ko sa gihaling. Oh, kalau singat ko sa prami kay gintan. Ilita. Hoy tabangan hakin kay mapawang na punakin. Di na mapaong. Mata na ma. Na, asa man ka? Di ko muli na. Ha? Di ko muli. Italian na. Sigiling. A few moments later. Muli tagawin. Dito. Dahil na may patingod basina. Babaw. Go guys, tara. Ayan na, dali yan. Halawan! Dali. Ato kayo to. Silangan. Ano ka mo yan? Gabi to tita Tiri maghawid yan. Patudog pazong. Ikaw nga rin ka ng tito na. Hoy, magiging sana na sina. Dahil na mo sibog, dali kay Waywan. Hoy, dali na mo, nasa ba mo? Ukog. Diara dari Waywan na mo na. Pandong dai yana. Yana gisip. Ano pa kinabasa na ko? Pero lagi na ta. Awi na lang ko na. Ginagawa lagi dari diara hangin. Kinabidali. Ala kasi. Guys, kita sama. Nako na sulit kalakaw. Lagi ato ka kami. Ukog dali. Ukog. Ginagari na diara ganino, Waywan. Dari. Wala dari na, hangin. Huwag muli ko akan upload na pa. Kasi ala ka na iwan. Dali manilong na sa kausan. Ala. Lagi ni may signal guys. Dari, wala hangin. Oh, iwan daw. Dari. Punta kanino. Bali, ba't ka rin ka nakadamig sin? Mula kaksin, uwi pa doon. Kami manilong ng dahon. Sa Juan. Kasi naman sa yan na, gitugnaw na, dira. Hi guys. Ang luyang yan, lahat nagsawan dia. Aksi. Aksi para si Tiri nagluklog. Aksi para si Tiri nagluklog sin. Agdo ka. Magtaksin kay arong dito basta mo pato gali mo sa bubo, padong gani dito. Nagluklog sin to ah. Nimbaro. Kami siya na dia. Naglig ba ka? Kay sa lider na nis. Na may lang treehouse ta. Ay man kabuga. Mura mag treehouse kuan. Tapos panda, ibantasan mo.
A few moments later. Kaya mo na lang sa ibuanga mo. Hala, papila ko! Kanilong isin. Ano, mulipad na. Mulipad may hangin. Og mo hangin mo nagan man ni. Pagod ang tagbalik ko kabo. Atin mo amo pa maghimo tagatong tig bay bay. Magayon po gamos mo ni ka. Dan si man ni dani di man mituwas. Mo ano first floor. Pay mo lagi. Katuloy dunsoy. Ito, dunsoy. Manilong sa mirare guys ha, manilong sa mi guys. Human ka? Insoy. Sa iba warag hama. Di ito mahagmaan. Di na magkuhan. Hangganan ra. Pwede na patawid di mo nakatanan. Ah! Paano nga ang daning lugrahanan? Tree house na. Pero ang mga kami, di may kakatkat. Pero si Tiri na makakatkat. Tago sa nakahabog. Katkaton mo ng Tiri. Kanang kabog ko, nagaling karon kayawan man ah. Ato sa day, kaya ko ka-upload day. Sugong ko nukpan. Ato sa panugo, kaya ko maka-upload. Basta nagkatana na. Namura si Tita Tirira, nanilong ko na rin. Usap lang magkuhan day, udot sa biyabas. Tagasag na biyabas, kaya pausap pa. Wala, nintuwak na guhan. Tiri, pana po! Happy ka ka tangaan na. Ako din mabilin. A few moments later. Hoy, ano saan ako ni Day? Balik sa nga ni. Ulit na kita. Ano sa'yo, mag-upload ba ta? Mana gani? Ako na yung urog. Hala, hala, wala ba ito, bay? Ano ni? Kung mahalaman ka. Asa ka day? Muna ka day. Ano sa lagi? Aw na naman ni ka. Balay ko kap na. Ma-upload naman mo ito, bay. Hindi ka pa sabay kayo mumipaan, pahit ka pa ang lahidis. Namasidang ng biskuit sa taas. Di mo tuboy din ay palaman? Kaya please, saghan. Singon. Oh, magdagan. Si Sandra ay sugo ah. Sige. Pasa ka nga ni. Ulit ato rin, panilong yan ka. Hingar ikaw. Dali. Kasan sa naskoy tayo, na-upload dun. Saka ko tree house na ikaw. Hindi ka kasaka, kasakala, saka. Tree house? Saka ka? Saka ba ka? Nasaan mo diha? Wala may tingog-tingog. Di ko na ilin. Sila kay... A few moments later. Ninsa man ka pagkabutong dun. Ninsa ka? Ninsa ba ka pag sumbong niya na ni mo to? Kaysa matong ni mo to? Nani, tos kaya dun ay. Lagi dyan, nadal ka wa. Nadlo. Nakiramdam dek kag ni mo tos kaya dun. Da, nadal lagi ka. Itong dito karan tos na tiris kaibangan na ilin. Ay, ito karas kalibangan. Pero dito karan kaibangan ay. Nakiramdam dek ka. Nakiramdam ko sa liana. Gito karan si tiris kalibangan. Ninsa, sa mo to, nalibangog. Nagansa. Mato, dito karan dun. Ito ka dyan sa may forma, pagkatukar. Nigrasaw. Nigda, kayon dal sa nay? Ha? Katong gikuhaan tag ambulansya? Itong gikuhan si taga-ambulansya na ilin. Nigda, nakasa lagi mong gibuhat na to. Tawar ako. Nado ka, og nalipay, sa nagaw ka, saman. Nag-oh. Nagaw ka? Tao na ilin. Naipay ko katong natukara. Sa siri na ilin. Diyan, nagaw ka, nalipay. Nag-oh. Ano magaw man ka?
Magugag to karas tali, at tatiri. Maluoy man ko. Kamaloy de ka. Tiaw. Nay, kaundan pa ko dad tunay. Kau na ka, pala may edad to. Pero niya na ito, Nay. Nay. Nain pa, nay. Lugar man to. Di magud, tingin na magud to. Tiin to. Tiin to na edad. Okay, kapit naman to mag-COVID. Na. Kapit na mag-COVID. Kapit na ba? Ang mo na, kanimot mo plus. Ang ikon pa mag-roll dito. Bibig mo roll dito. Bungo-bungo, magkatay. Aba. Ay, bunga-bunga. Sita ba, bungo-bungo, sita Nailin. Ado, kasabang tatay, bunga-bunga. Kisa lagi ng utot, pupunta na sa tay. Ikaw na lagi. Kisa ng utot. Ikaw. Ay, ikaw. Ah, Video is panda Nailin. ano man. Kaya hindi ko na wala sila.